Ayong adlaw kanatong tanan mga igsoon, salamat sa Ginoo nga magpagpadayon kita diha sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ug atong paminawan ang pulong sa Dios nga makahatag kanato og mga leksyon sa atong kinabuhi. Hain na ba kita karong panahona unsa may atong kahimtang. Atong tan-awon sa pulong sa Dios, kay ang pulong sa Dios gamhanan man. So karong hapon na may igsoon, ako mong awhagon o i-invite sa pag-abli sa atong balang kasulatan, Genesis chapter 1 verse 3. Genesis chapter 1 verse 3, akong giunuhan og ang kahayag og gahom sa pulong sa Dios. Ang kahayag og gahom sa pulong sa Dios. Nagaingon na igsoon. Og ang Dios miingon, mahimo ang kahayag og diha nay kahayag. Magampo ta maigsoon. Salamat Ginoo nga ikaw gayod anaa kanunay sa among kinabuhi, naglantaw alang sa among kahimtang o kaayuhan. Ang imong pulong daw suga sa among tiilan o kahayag sa among dalan, aron kami magkinabuhi diha sa imong kamatuoran o sa imong kabubuton. Among iampo Ginoo nga pinaagi nining pulong nimo, makaiwag kini sa among paglakaw nining kinabuhi, kunhain ang kamatuoran og imong kabubuton. Hinaut pang balang espiritu mo'y maghatag ka namog kahayag sa among panumduman aron makita namo ang imong kabubuton og ikaw mahatagan sa amo sa himaya sa tanan sa among kinabuhi. Kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoo Jesucristo. Amen. Now, kining versikulo 3, Genesis 1, kung atong tan-awon, balikan ang konteksto niini, ang immediate context, ang verse 2, nagaingon, og ang yuta awaaw, og walay sulod, og ang kangit-ngit diha sa ibabaw sa naong sa kahiladman, ug ang Espiritu sa Dios naglihok sa ibabaw sa naong sa mga tubig. Subusa gihulagway ang kalibutan nga walay porma, haw-ang o kawanangan sa kangit-ngit. Sama ni ana ang atong kinabuhi sa diha nga kita dili paluwas nun. O bisan pagani nga kita karon Kristohanon na naagyod ang kangit-ngit sa atong kinabuhi, kay dili gyud nato kalikayan ang matag problema, mga kalisod, mga kakulangon, mga kasub-anan. Subusa na ang kangit-ngit. Unya ang pulong mao ni kinahanglan nato karon. So diha niini nga kahimtang sa kangit-ngit o kagubot, ang Espiritu sa Dios naglihok. Og dinhi nagsugod ang Dios sa pagbuhat pinaagi sa iyang balaang pulong. So dili kinahanglan sa Dios ang taas nga panahon o mga materialis aron ayuhon ang kagubot o kangit-ngit. Ang iyang pagpamulong lamang igo na. So atong susihon karon ang tulo ka mga puntos kung sa unsang paagi ang iyang pulong nagdala og kahayag sa kalibutan o bisan pa sa atong mga kinabuhi. Primero, atong sabton ang kamatuoran ngang gahom sa pulong sa Dios sa paghimo. Tanaw nato ang gahom sa pulong sa Dios sa paghimo. So ang Dios naghimo sa kahayag pinaagi lamang sa iyang sulti
Miingon ang bersikulo, og ang Dios miingon. So ang Dios misulti lamang, ang iyang pulong lamang. Wala siya nangita og switch o wala siya maggamit og kalayo. Ang iyang pulong adunay gahom sa pagmugna og butang gikan sa wala, ex nihilo. So bisan pa sa atong kinabuhi, unsa man ang atong kahimtang, unsa may atong kasub-anan nga igsuon, ang pulong sa Dios dunay gahom sa pagmugna sa mga butang nga kinahanglan nato sa atong kinabuhi. Kung unsay iyang isulti, mahitabo gayon. Sama sa usa ka hari nga naglingkod sa trono. Kung muingon siya, prisuhan na. Ang mga sundalo mo lihok dayon, o ang tao mapriso. Kung ang pulong sa tawhunong hari adunay gahom, unsa pa kaha ang pulong sa hari sa mga hari? Dios sa mga Dios. Subusa, mapalig-on nato ang atong pagsalig kay ang Dios nga atong kisimbahan, dili gyud maluya. Ang pulong nga naghimo sa universo, mausab ang pulong nga na-record sa atong Biblia. Mao lang gyapon ang pulong mo'y makahataw og kahayag sa bisan pas kangitngit sa atong mga problema. Matuman ang tanan niyang saad kanato tungod kay gamhanan ang iyang pulong. So importante may igsuon nga kitang mga Kristohanon, dili kita mabuhi kung wala ang pulong sa Dios. Dili lang kita mabuhi diha sa mga material, sa mga kalipay ning kalibutan, sa atong pagsuroy-suroy. Kinahanglan nato ana ata permi diha mag-meditate sa pulong sa Dios, kay tungod mao kini ang katubagan sa atong kangit-ngit sa kinabuhi. So dunay gahom ang pulong sa Dios sa paghimo sa mga imposible sa atong kinabuhi. Ikaduha, maigsoon, makita nato rin ng atong bersikulo nga ang kahayag nagbuntog sa kangit-ngit. Kahayag maoy nagbuntog sa kangit-ngit. Buot pasabot, ang kahayag maoy mo separate, no, sa pagitan sa kangit-ngit o sa kahayag. So ang unang binuhat nga gipakita sa Dios sa universo, mao ang kahayag aron wag tangon ang kangit-ngit og kagubot. Timan ikana maigsuon, sama sa pagsidlak sa adlaw, ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi may maghatag og paglaom. Dunay pagsidlak, dunay bag-ong adlaw, bisan pa sa taas kaayo nga kangit-ngit sa kabuntagon. Manang sa Reformed Theology, kini nagpadayag nga ang Dios mao ang tinubdan sa tanang kamatuoran, sa tanang himaya o sa tanang kaayuhan. Ang kangit-ngit walay gahom sa pagpugong sa kahayag kung ang Dios siya na ang mupakita niini. Sama usab sa usa ka ngit-ngit kaayo nga lawak, dili nimo kinahanglan nga palahon o silhigon ang kangit-ngit aron mawala kini. Ion lang nimo ang suga og sa usa ka pamilok ang kangit-ngit mapalagpot dayon. Subusa sa mga panahon nga makasinati ta og kangit-ngit sa kinabuhi, sama sa kaguol, sama sa mga kalibog o kalisod, dili ka ngay mawad-an og paglaom. Ang kahayag sa Dios makabuntog sa bisan unsang kangit-ngit. So duol kaniya pinaagi sa pagampo
og basaha ang iyang pulong kay kining pulong niya buhi, espiritu og nagahatag og kinabuhi aron malamdagan ang imong agianan. So nakita nato maigsuon ang gahom sa pulong sa Dios maoy maghimo sa mga imposible sa atong kinabuhi. Unya ang kahayag nagbuntog sa kangitngit. Ikatulo, atong tan-aw ng epektibong grasya sa bag-ong pagkatao. So kung atong tan-aw na igsuon nga bisan pas kangitngit tunay kahayag, mao ni giasoy ni Apostol Pablo sa 2 Corinthians 4:6 nga nagaingon, kay ang Dios nga nag-ingon gikan sa kangitngit may kahayag nga mosidlak. Mao siya ang nagasidlak dinhi sa among mga kasing-kasing aron sa paghatag kanamo sa kahayag sa kahibalo sa himaya sa Dios nga anaa sa naong ni Kristo. So kining 2 Corinthians 4:6 na ang pagmugna sa kahayag dinhi sa verse 3 sa Genesis 1 naghulagway sa unsang paagi kita naluwas. Og miingon ng Dios mahimo ang kahayag og diha na ang kahayag. Mao ang pagpasiga sa kahayag diha sa atong mga kasing-kasing. So ang tao nga makasasala anaa sa kangitngit sa espiritu, apan luwason siya sa Dios pinaagi sa iyang epektibong grasya, efficacious grace. Buti pasabot hatagan siya sa Dios og bag-ong kinabuhi pinaagi sa iyang pulong og sa espiritu. Kaya nagaingon ang Juan 6:63, ang nagahatag og kinabuhi mao ang espiritu. Ang unod walay kapuslanan. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo kini espiritu og kinabuhi. Mao kanang gisulti ni Kristo. Sama ni Lazarus, igsuon ni Maria og ni Marta. Si Lazarus namatay sa iyang sakit. Og siya gilubong. O niya sa pipila ka adlaw miabot si Kristo. Si Lazaro nga patay na sa lubnganan og nagsugod nagkadunot sa kangitngit. Apan sa pag-ingon ni Jesus, Lazarus gawas sa pulong ni Jesucristo. Sumala pa sa giingon sa John 6:63, ang pulong niya kinabuhi og espiritu og kining espiritu may maghatag kinabuhi. So busa misampit si Jesus, Lazaro gawas. Og ang patay nabuhi og migawas dayon. Sa dihang nadungog niya ang tingog ni Jesucristo, milihok tanan ang iyang kaunuran og mituman sa sugo sa pulong sa Dios. Ang tingog ni Kristo naghatag og kinabuhi. Kung ikaw maluwas na o luwas no na karon, kini tungod kay ang Dios nagpasiga sa iyang kahayag sa imong kasing-kasing aron makasabot ka sa ebanghelyo. Buhiun ka pinaagi sa espiritu aron madunggan nimo ang pulong ni Kristo og sa imong pagkadungog anha mo abot ang pagsalig. Kay nagaingon sa Roma 10:17, ang pagsalig nagaabot pinaagi sa pagpaminaw sa pulong ni Kristo. Busa angay kitang magpasalamaton og magpapayubsanon tungod kay ang kaluwasan buhat sa Dios. Kini buhat sa Dios. Gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Subo sa maigsuon sa atong paghinapos.
Ang Dios nga miingon mahimo ang kahayag, mao gihapon ang Dios nga naggiya kanato karon. Ang iyang gahom wala na usab, ug ang iyang pulong nagpabilin nga buhi ug gamanan. Subusa hagiton ko kamo karong taknaa. Alang-alang sa kalig-on sa pagsalig, hagiton ko kamo. Kung ginahuna nimo nga dakura kaayo ang imong mga problema o gubot kaayo ang imong sitwasyon, hinumdumi ang Genesis 1:3. Og miingon ng Dios, mahimo ang kahayag og diha ang kahayag. So ikaduha kon ang Dios nakahimo og kahayag gikan sa labihang kangitngit sa universo, makahimo usab siya sa paghatag og kalinaw og katin-awan sa imong kinabuhi. Timan ikana migsuon. So ang Kristiyahanon dili maglubog, dili magtuna diha sa kawaladon og paglaom. Inay kita mo barog nga dunay pagdaom kay tungod naa ang pulong sa atong kinabuhi. Salig sa iyang pulong og salig sa iyang mga saad. Ikaduha, ang hagit alang sa pagpangalaga. Kay giluwas man kita gikan sa kangitngit og gidalhan sa iyang katingalahang kahayag, magkinabuhi kita ingon nga mga anak sa kahayag. Mangalagad kita nga mga anak sa kahayag. Ipakita ang iyang kahayag pinaagi sa matinud-anong pag-alagad sa sulod sa pamilya, sa sulod sa iglesia, sa sulod sa trabahuan, o sa lokal nga panagtigom. Usahay ang mga katawhan dunas kangit-ngit sa problema o sa kahuyang sa ilang espirituhanon, apan walay pulong silang mabatian sa mga pagwali. Subusa dili sila makasimba sa tibok adlaw. Wala sila kalipay nga mosimba diha. Tungod wala sila madungog nga pulong nga makahatag o makaiwag sa ilang kinabuhi na nga sa kangitngit sa ilang problema. Subusa ang iglesia kinahanglan magpaambit sa ebanghelyo ngadto sa uban aron sila usab makakita sa kahayag ni Kristo og sila magkinabuhi diha sa paglaom. Mga igsuon, sama nako nga magwawali. Anaa ang akong pagtuon sa matag adlaw. Na ang akong pagmeditate sa akong mga kaigsuunan sa iglesia, unsay ilang kahimtang, unsay ilang problema, o unsaon nako pag-aplikar kining akong gitun-an nga pulong, kay tungod ang pulong sa Dios suga sa ilang tiilan o kahayag sa ilang dalan. Subusa makatultol sila diha sa dalan sa paglaom ngadto kang Kristo. O kamong mga miyembro sa iglesia, kinahanglan andam ang inyong kasing-kasing ang inyong pagpaminaw diha sa wali sa pulong og paminawi ang iyang sulti, ang sulti sa Ginoo diha sa atong mga kasing-kasing aron matagbo ang atong kangitngit og tagaan ta diha sa iyang kahayag. Subusa maigsuon atong paglaom karon nga Kristohanon ang kahayag ug gahom sa pulong sa Dios. Magambot ta mga igsoon. O dalaygo namang amahan, salamat kay ang imong pulong gamhanan. Salamat nga imong pulong maoy makahatag og kahayag. Ang imong pulong makahatag og kinabuhi paglaom. Hinaot pa, O Lord, nga sa matag tigom namo isip iglesia, sa mga tigom sa mga pag-ampo o tigom sa pagsimba sa matag adlaw sa Dios sa Ginoo, Lord, ikaw musulti sa among mga kasing-kasing. Hinaot pa, Lord, kining among pag-ampo diya lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.